Maayong adlaw diha my friend. Karong adlaw atong gi-explore ang Camp Bernardino diri sa Lavigan sa Governor Generoso gihapon. Kani nga area isa sa mga option nimo kung moadto ka og GovGen. Isa kini sa mga pwede nimo liguan kauban ang imong pamilya kay child friendly kini kay kalmado man ang dagat. Sa pagkakaron under development ang area pero maka-cater sila og customers kay able man ang ilahang mga facilities. Og agaw pansin pud ang ilang pavilion diri kay dako og presko kaayo kini kay giatupan man nila og nipa. White sand diring dapita ug wide ang area ug naay mga available cottage nga pwede nimo i-rent. Pwede ra nimo i-park ang imong sakyanan daplin sa cottage aron dili ka maglisod. Ang Camp Bernardino isa sa mga resort nga pwede nimo bisitahon ug mag-GovGen ka. Og disclaimer lang, under development pa ang uban nilang facilities maong kung dagat lang ang imong tuyo diri, ayaw ka bala ka kay nice kayong dagat diri. Maong my friend, i-appeal na sa inyong bucket list ang Camp Bernardino kung mangadto mo diri sa Governor Generoso sa Davao Oriental.